Day, kamusta? Nasa pamisita mo sa katong promo sa gaisano. Kung di ka katubag, tubagon ko, tagnaon ko. Busted na pud ka. Ang mga tao sa kalibutan, gibay ka duha. Kung na'y laki o babae, ug walay lain pa. Dakong sayop ang pagtirada kung kamo pareho ra. Kanama o istorya nga dakong baka ang gugma. Unsa mainungdan na di nimo masaktan, saktan na lang. Kay bisag unsaon mo pagpagwapo, dili gyud sakto sa parehas nimo. Kay ang babaye para sa laki, maoy timane aron magsilbi. Busted na pud ka. Ang mga tao sa kalibutan, gibay ka duha. Kung naay laki o babaye, ug walay lain pa. Dakong sayop ang pagtirada kung kamo pareho ra. Kanama o istorya nga dakong baka ang gugma. Unsa may hinungdan nga dili mo masabtan, sabtan na lang. Ang mga tao sa kalibutan, gibay ka duha. Kung na'y laki o babaye, ug walay lain pa. Dakong sayop ang pagtirada kung magfiningera-ira. Kanama o istorya nga dakong